adlaw sa tanan. O nga ini nga atong pag nagkuyog dunay basahon nato nga versikulo sa Bible. Nagisgot kini guys mahitungod sa kining simbahan nga si Kristo gyud ang magtutukod. Atong kang gisgutan kagahapon unsay mga ilhanan pinamailhan nato kini pinaagi sa ilahang doktrina mahitungod sa kaluwasan. O kini nga pundok mga luwas, mga tao nga nag-claim nga ang ilang kaluwasan naa diha ni Ginoong Hesus. O kini ang kamatuoran nga dili nato gyud ika-deny. O ang kaluwasan ni ini guys nakasandig diha ni Kristo. Mao nga kung ingong ka nga naa ka sa simbahan nga gitukod ni Kristo, pangutan-on ta ka unsa may gibasihan sa imong kaluwasan. Kay kung ingong gani ka nga ang imong basihan sa imong kaluwasan, ang imong maimpinuhatan, ang imong paglahutay, ang imong ordinansa sa tradisyon, guys, dili ka na simbahan ang imong napamemrohan. Mao kana ang usa ka relihiyon nga nagtakuban nga ingon nga simbahan. Ang simbahan guys nga gitukod ni Kristo, nagtudlo kini nga ang kaluwasan mao si Kristo nga namatay sa cross, gipatay o gilubong ug dantan sa tulo ka adlaw mibakon ug ang tanan nga mosalig motuo kaniya makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Ug kini guys nagclaim na nga luwas na tungod kay gipakamatyan sila ni Ginoong Hesukristo. Busa guys sa imong pagtanaw nini nga short video nako, susiha og lingia tun-i ang imong pagtulon-an karon nga imong gituohan. Kung dili gani kini haom sa Biblia guys, dili ka na simbahan ang imong napamimrohan karon, kun dili usa ka relihiyon nga nagtakuban ingon nga simbahan. Salamat, maayong adlaw.